Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Seraphim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Seraphim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Seraphim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Seraphim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Seraphim. Naglaom si Lucirom. Dako siyang pagsalig tungod kay may kamatayo naman si Seraphim. Sa iyon rakayo kining mapatay sa iyang mga tao. Apan nakalitan si Jethro. Dili si Seraphim ang ilang napatay. Sunod-sunod nga mihagba ang katunga sa iyang mga kuyog. Ug sa kalit lang, diha na'y buto-buto sa ibabaw. Ug tungod gyud sa iyang ug nahurot na ang iyang mga kuyog. Si Seraphim di ay ang diha na sa iyang atubangan. Gituyo nga wa siya patsya ni Seraphim aron maoy makasulti sa tanan ni Lucirom. Unya, miinom si Seraphim sa balaang tubig nga nagtubod sa tiilan sa Santo Cristo sa karaang katedral. Mipahiyom si Mikaelo kun Constantine nga wa na'y nahitabo kang Seraphim bisan pagani sa iyang pag-inom sa maong tubig. Unya, kaingno nako nga sila na si Seraphim ang nanuktok sa bahay ug sa ako pang pag-abli. Naana, kadiot lang, Seraphim. Oh, dili. Nganong niya ka man? Dili kinitinuod. Patay ka na. Dugay ka ng patay. Wa ka ba di ay malipay? Nga nakakita na ako nga dakong buhi, Nazario.
5 ka na katuig nga namatay, Kondesa! Dako akong buhi. Buhi ako, Nazario. Gusto ko ikaw magakos. Pahawa! Nazario! Pasudla ko. Gibigaw na ko ninyo ni Crisula. Nazario! Nazario! Crisula! Nganong dili ka man gusto mo pagakos na ako, Nazario? Kondesa, Imo akong asawa. Inahan ako ni Crisula. Nazario! ayaw pagduol na ko. Dili ka si Kondesa. Sakop ka ni Satanas. Usa ka kademonyo. Mianhi ka tungod kay nahibaw ka man nga may tagalangit kaming kauban dinhi. Pagpalayo na ako, Nazario. Imo akong asawa. Papa Nazario? Pa? Ang gipintal nga krus ug ang gipangsuwat ni Constantine dinhi sa bungbong mo'y nakapalagpot sa demonyo. Naunsa ka? Pa Nazario? Wa, Crisula. Diin ka man di ay. Dito ko sa loyo. Nalingaw kong nagtanaw sa mga hayop nga naulian na sa ilang gana sa pagkaon. May balik o katinaw ang kalangitan. Naningog na pagbalik ang mga kalanggaman. May huros na ambog ng hangin. Kung sa mga hinungdan? Husto si Constantine sa iyang gisulti. Apil kami. Maamong kami sa mahitabo ni Serafim. Dili nilalungan si Serafim. Busa mauusab kini ang mahitabo kanamo. Kung mao ka na, wa mo lampos ang litag parang Serafin. Jedro! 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 Tiyara ko na Lucinom! Tuara si Jedro! Tuara si Jedro, Lucinom! Badbari sa gabo si Jedro! Sa kinigpita. Pinuyanan sa pipila ka kaparian. Pinuyanan sa obispo. Munaog ko. Ikaw na resod palihog. Magpabilin ko din eh. Bantayan ko mga patay lawas kaparian nga gikarga na to sa liyo. Magtinga ang kampana alang sa mga patay. Monsenyor. Magtinga na mo. Ako ang obispo din. Diyos ka maluno yun. Maokini sila.
Tungod sa gipakita sa panahon ganina, dili kasagaran. Giabot og kabalaka og kahadlo kini mao mga kaparian. Nagampos lasod sa karaang katedral. Nagdungan pagpangluhod og nagampo. Tinuod ka na. Matag karon og unya. Mang-usab-usab na ang panahon. Dili na masabot ang panahon. Apan mao na hinuon kini ang midangat sa mga igsuong alagad sa simbahan. Lisod sila og laing mga tao nga nagsapot pagkapari ug nagsapot pagkamadre. Gihurot silang masakir. Nahimong bangis ang katauhan batok sa pasig niya katao. Wa sila'y pagtuo sa Diyos. Mauna kini ang talanaon sa kalibutan. Nagdungan-dungan ang grabing kalisod. Nawagtangan ang katauhan ug paglaong pinaagis pag-ampo. Hapit tanan wa na mutuo sa Diyos. Ingon na ani ang kanasuran. Ug mas grabe ang Pilipinas. Tungod kay usa sa nagunang nasod ang Pilipinas nga mailog ni Satanas. Usa gayud ang Pilipinas nga may usa sa magunang mga nasod nga yukbuan ug maoy muhari ang mga kasalanan ug kadautan. May epekto na ang mga daotang binuhatan sa tanang sektor sa iyang kastitilingpan. At pitido ko, tanang sektor na sudlan na ni Satanas. Bisan na gani ang sektor sa relihiyon, nagpagamit na ni Satanas. Tungod kay inay kinasingkasing nga pag-ampo, gipulihan kini sa maot nga pagpakarong ingnon. Inay kamatuoran mo'y mo patigbabaw. Ang mga bakak ug tumo-tumo na mo'y midominar sa mataguna-una sa tao. Sa dili madugay, matuman gayod ang katapusang panagna sa katapusang pasahon nga mo ang ipadayag. Admitido gihapon ko. Mahitabo gayod ang imong giingon. Dili ako mo'y nag-ingon. Ang labing gamhanan mo'y na mo pinaagi sa panagna. Yun na. Isa ka man. Si Mikaelo. Mikaelo. O kining imong kauban nga walang magtingog-tingog. Serafim. Serafim. Pulos langit nun ang inyong mga ngan. Dili kay kami maglangay. Daghan pa kay kami bulutong. Pasaylo ah. Ipagkadaog ninyo ang mga patayo isod sa palasyo. Aron kahatagan na to sa seremonya sa pag-ampo. Pakyas ko, Lucirum. Wa na ko matuman ang imong gustong mahitabo. Angay ako sa kamatayon mo sa patya ko. Dili ko sila ng sama ni mo, Chatron. Kasagaran na unta sa Serafim, kamay kamatayo na siya. Apan may talagsaon siyang public. Nahibaw na ko kung asa nila dada ang mga patay ng mga kaparian. Panganda mo! May mahabilin din nga mo ay musunog ng karaang katedral. Ang uban mo kuyog na mo ni Chatron. Doon ay pinuyanan si mga obispo o mga kaparian sa unahan o gamay na bumay. Labing siguro, tuwag nila dadaan ni Serafim ang mga patay. Mas labing nindot kung maabta na to sila sa Serafim. Apan kung wa na sila sa maulabita. Ang mga kaparian mao'y magbayad inikanan.
matod pa dinhi sa basahon sa pagbangutan. Gisangpit ko ikaw o Ginoo, gikan sa kinahiladman sa gahong o gidungog mo ang akong pagpakitabang. Miduol ka sa pagsampit ko kanimo, ug miingon ayaw kahadlok. Monsenyor! Senyor! Oy, Monsenyor! May mga tao! Na nakasunod din eh! Nagdaang mga armas! magtapok kitang tanan sa simbahan. O banahan nato ang mga patay lawas sa ato mga igsog kapareho ng kamadrihan. Paminaw ka mo kay maokin ang mensahe sa Dios. Monsenyor! Gitabangan mo ako, Ginoo, o giluwas mo ang akong kinabuhi. Nakita mo, Ginoo, ang ilang gibuhat kanako. Monsenyor! Niya na sila! Musa, labani ako. Nakita mo ang ilang kabangis o ang tanan nilang laraw kanako. Kaparian! Paminaw ka mo! Pusili na ang obispo! Gipusili na ang obispo! Paminaw ka mo, kaparian! O kamadrihan! Hatagan ko kamo ug maanindot na kahigayunan aron magpabilin pa mong buhi. Luhod kamo ug himayaan ninyo si Lucifer. Ning panahon na karon, inyo nang gikinahanglan si Lucifer. Usalang kasyagi kanyo, ikaw lang mamuingon. Himayaon ka, Lucifer. Ug mainyo ang kinabuhi. Dili ko ka mapatyon. Himayaan ninyo si Lucifer! Dili! Dili! Lucifer! Yan! Mainyo ang kamatayon! Trangkay sa gawa sa mga puntahan ng mga bintana ani ilang simbahan. Aron way usa nila makagawas. Ulo sino? Trangkahan ang tanang mga pultahan o mga bintana sa gawas. Nagtrangkahan na ang tanang pultahan ng mga bintana din sa gawas Luciron. Mudukot tayo ng kayo ng ilang simbahan kay naglabi ang mga kahoy. Naubi ninyo ang simbahan. Kuha ang mga gasolina na tungda. Ibobo sa mga bongbong nga kahoy sa simbahan. Hiyatagan ka mo kay gayon. Apan wa mo manumbaling. Gipili ninyo ang inyong kamatayon. Sugdi na og dagkot ang nabubuan na sa gasolina. Mamatay kami na sampo. Labing magkakagaw. Lucirom! Naliramik katabang kayo! Ahorot silang kabaig sa sud sa ilang simbahan. Way usa nila nga magagawas kay gitrangkahan ang tanan. Ha! Tanaw na ito kuno sa matiyon ni Serafin. Kung mahibaw siya sa mapaydag kamatayon na ni mga tawhana. Naamong ka mo! Tungod ni Serafin! Dali ra kaayong gikaon sa kaayo ang simbahan ug ang mga kaparian ug kamadrihan mapaig gayud sa kayo. Silang tanan matod pa. Naamong
tungod ni Serafim. Unsa pa may dugang mahitabo. Maantos ka ni Serafim kining tanan. Nunti palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aguilos Hesen, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.